Ngayong gabi mga ka-idol karon, mga untaog, maha mga ka-idol. May daghang maha rio. Mura pong Pasko mga ka-idol. Hmm? Wow, maha. Gahi-gahi na ng mga ka-idol. Lami na tayo mga ka-idol. Ako'y nagbuhat ng mga ka-idol. Atong tilawan ang akong buhat nga maha mga ka-idol. Hmm? Kaon ako rin mga idol. Kaon ako una-una. Dami mga ka-idol. Mo ni paborito sa mga pangag mga ka-idol. Kaning maha. Nasa'y mani mga ka-idol. Mani. Nasa'y cheese nga sagol. Mga cheese makita dito. Cheese, mani o sweet corn mga ka-idol. Sweet corn. Oh, darang sweet corn mga ka-idol. Oh. Kita mga may sweet corn mga ka-idol. Oh. Lami kayo. Mura po pan mga ka-idol. Mura po Christmas party na kay naulay Christmas light diri sa atong likod. Oh. Oh. Nya nay mani mga ka-idol. Oh. Mani og cheese. Oh, mani og cheese mga ka-idol. Isubo na to. Pinahangol style. Lamig kayo. Mo ni paborito sa mga pangag mga ka-idol. Humok-humok. Usa ka subo. Para sa inyo mga ka-idol. Ikag na gud mo ani ron. Nga nagkaon kog maha, humok. Hapit na narot ako sa sulunan mga ka-idol. Kulot din. Foto lang tayo rin mga ka-idol kay mukhaon sa umaha mga ka-idol. Basig maglaway mo. Daghang salamat mayong gabi sa inyong tanan.